Kapistahan ni Senyor Santo Niño tuig 2014 gitapos na sa Hubo Mas. Si Maris Puyo sa detalye. Simana atong gisimba ang iyang pagkabata kay siya tinuod na Dios o tinuod na tao. Karon atong saulugon ang hinungdan sa iyang pagkatao. Formal nang gisirhaan ang selebrasyon sa kapistahan ni Senyor Santo Niño sa gipahigayong Hubo Mas kaganinang alas 4 sa kadlawon. Sa tinuigang misa sa Basilicas Pilgrim Center, gibuhat ang paghubo ug pag-ilis sa Batang Jesus sa iyang korona, gisundan sa orb, scepter, cape ug uban pang mga bisting niini. Sa humiliya ni Basilica Rector Jonas Mijares, gihisama niini ang Pilipinas sa usa ka karaan nga sakyanan ug ang mga Pinoy isip mga pasahero. Ang ato gud nga nasod gipakasama niya taksi nga karaan nag-aginod ug panagsa mutiurok. Ang hagit nga angay natong nakatunan mao nga magpabilin na lang ba kitang pasahero. Magpabilin na lang kita nga pasahero. Magsigi na lang ba taanig binasulay ug magsigig away sa tinuod. Dili igo ang pagpanaway sa mga tao nga nagmaniw sa simbahan ug sa gobyerno. May mahimo kita. Daw isip mga pasahero, kung maguba ang sakyanan, kailangan kitang munaog ug magtinabangay og tukmod alang sa kalambuan sa tanan. Gikan din sa Basilica Menor del Santo Niño, kini si Maris Puyo para sa Sunstar Pilipinas.